Karon mga idol na atay nakitaan murag si Tarzan gikan pa ni Salasang. Yaw, ano ito ba? Grabe. Pinagbunot-bunot pa. Bunot-bunot pa. Lalalala. Uy hala, murag tirador man siguro ning tawhana. Lalalala. Sa tanaw nako murag ako gibirahan ani niya. Lalalala. Ah, grabe. Pati ang buto sa ibang armas, Migoy. Ibang armas, pati kay buto. Kuan pa man eh, sa panahon pa ni magsaysay. Tugaya na, expire na pulbura na, Migo. Fire mo lang. Ning tungura mga idol, ako siyang gisuna. Mahitungod sa target nga akong gipangayo niya. Migo, Oy, katong ingon ako mo ba? ya. Huwag lagi. Awak pa gani idlas kayo. Ay, grabe mga idol. Naingon ko niyang katong akong gipangayo niyang target mga idol. Wa pa ginihatag. Ni uli magko dugay kami nga to galauna kay na may gihatag nga suga para iwag ba. Yeah. Ay kuan. Go nganong di mo nganong kuan magkalapo. Na magkasa may nangka. Gibulatik pa ko niya mga idol nga gipalitan ako no niya. Pero at inuod busy kay ni siya kay pirmi man lang mahubog ning tawhana. Maayo sa kay ni magatik-atik siya. Takpan kay ka na ko. Impas juga na mo koy bala Julin. Sige lang kagpasalig Migo niya. Sige kagkal sa advance. Oo. Sige kagkal sa advance niya. Wa ini target. Grabe naman ay. Nga manikuro sa ta kay na ebidensya. Sukor ba si Inko Pisot ni mo kay sige rin ko kagpasalig. Mubali na sa ko. Tanaw. Uhaw na kayo, ingkopisot. Laktot pagkasulti ha. Marunong kay si Rustive. Kay. Wa mo wawaw. Wa mo agi dito. Dito agi English na lipot. Hunong dire. Laki ba ang Migo? Dili para di may bawaan siya nga ni kaon kay ako mo kaon ko makapuloy. Simhota Migo, humot yung baka. Ha, so linat anasan. Linat anasan baka. Huwag ka lipat ka. Gilibre ko. Ay. Gilibre ko ba? Tani. Tanawa na kaya nagpadoong dire. Nang libre na ko. Lampaw ko ng tulog ko. Migo, kuhan ba kining si Bayram mo nang bitar birthday ko no sa iyahang kuhan ko no asawa ko no Kano sa? karong kuhan karong Sabado ka makalugar ka Layo sa doy. na si Bayram mo dire nga kung makaadto ka ina lang unsa may ipahanda nimo Wala po tabi. Iyay. okay na nang libre na ko Ay, ang putakal na din. ay kumpiyansa na Abi na ko nahawa ni. Litod kay ning hawa kaning mga putakal na pulis. Ang akong kauban butakal ko ng mga idol. Maayo kay mo atik-atik og istorya para malibre na sa nikaon. Nga. Ay.